nato. Oh. So dito gyud nagsugod ang kuan dakong kaon. So karon sundan na po nato. So akong mga pag-ampo sa imo pastor, letter M sa money, make memories that last. So daghan pang mga memories nga ihatag sa Ginoo sa imuha, labi na sa ministry, sa imuhang mga lakaw-lakaw. Kinahanglan nga i-treasure gina nimo perminti kay nagtuo ko nga kada meeting nga imuhang tambungan naagi mga dakong panghitabo anak nga alaw sa Ginoo sa imuhang nga makahatag og kalipay sa imuhang pagpangalagat sa Ginoo. Letter A, let's amazing in every way. So nakita na ko sa imuha nga sa tanan nimo nga ginabuhat, dili nimo gusto nga murag dili siya memorable. So gusto nimo nga amazing gyud kanunay og tagaan perminti og kanang labi na sa soul winning. Gusto nimo nga ang kalag perminti gyud makuan madakpan gyud perminti ang kalag sa tanan nga mga lakaw nimo. Dayon letter N, nailing another year of awesomeness. So gihatag gini sa Ginoo sa imuha nga pahimuslan nimo ni nga tuig daghan pang buhaton ang Ginoo sa imuhang kinabuhi ug sa ministry nga gipiyal sa imuha. Then another N, never forget the joy you bring. So naay mga panghitabo nga naghatag gyud ka og kalipay sa mga miyembro sa simbahan. So dili lang siguro sa kuan sa kining kinabuhi nga ilahang gi-invest pud nila diri sa church. So nakita na mo nga imong gitagaan gyud pud og bili ang mga kaigsuonan nato diri sa simbahan, labi na sa imong sige tawag-tawag. Dili ka mahiluna nga dili nimo sila matawagan. So one way nga gitagaan gyud nimo kalipay og bili ang mga kalag diri sa Hillside EG Balulang. Ang letter Y, years of love, laughter and adventure ahead. So akong gi-post dito sa EG Balulang nato, hopefully karon tuiga mabalik ang ato ang family camp. Kay nakita nako nga murag enjoy kayo ka basta na family camp. So ato